Karon kay tingbugnaw ang panahon, makapabor na sa guan eh. Hapit na masang Pasko. Kining hinay yung pangayo sa sikad-sikad. Pangadsar sa magubang mga sikad dito sa lungsod oy. Kamiton lang tani para panaygon. May na kay kusog mo bagting. Nawa kusog kay mo bagting. At ta dito unahan be basig magkapag ta dito. Di ta manaygon anang mga butakal. Anang mga daga tong panaygunan ka mga dagang guwang ba. Tuon ako be. Duka ang basig eskwela entog sa akong kadali. May kay landong way init. Ah, og tagamay kay maghikay taon-taon. A few minutes later. Agoy! Pagka! Sus, nagsiyod pag yun. Sus, ang balbakuan ni. Mamikat yun. Ini, wala ba tao? Oh, mingaw kayo. Asa kang bana ni? Wa siguro diri. Oh, namas ba kong sumangil? Manaygon man ko. Sabi ko diri. Be. Yan, katahan kong daan. Ah, sadya ng kataan, dapit sa kahimayaan, ah, oray iyang nakitaan. Patay. Papoy ko ani. Ha! Ini. Ini. Sertihan ako eh. Mura mo kung nakadaog og luto ani. Ang babae mura ba yun eh. Sige, sunog ang pispan. Ani eh. 1 hour later. Kinsa? Kinsa di ba ba na ni Mars? Oo, gani. Di ba dito man na degrees? O dili, di ba? Sa partong masapa ang ting uli, nga Bernice pa man ro. Naunsa man siya sa Amo Dada magsulkod. Mao gani. Di, ato ang ay. Ah, okay. Uy, ano man yung mga mong irog ko ang bra? Mga pa dyan kong laway. Eh, nasa kong damo ko. Eh, mura mo ito. Ano ba ka akong bana, no? Ginagawa mo. Ano mo ito, mura mo gitog na nagunit-gunit na ako ganina? Oh, no! Mura na nagunit-gunit ako ganina. Yung basag na nagkis-kis na akong buhok mo kong laway. Mars! Uy, Mars! Uy, naalala mo, Mars! Ay kanang oh naali ka sa inyong hadi ay. May Hindi ko kayo. ka ko diri ganina, Mars, ay kabaw kamatag ikapoy jud ko, Mars. Matugay ka? Uy, to ko, Mars. Ano gito ning gawas diri abi ko imong bana. Oh, pa na taon. Nagsungkod Siguro na uli kay sirado pa man ang balay, Mars. Dili na kang taos gawas. Oh, Dili Ala. mo putugikan. Nagdadag sungkod, nag shade shade, abi gid na mo. Sure, Mars. Uy, Ala, sunod pa buhag na ni gate ni imong tiris oy. Kita. nakinsa ka to, mas mura ra ba jud kay nagkiss-kiss na ko, Wa, sige. Mars. Wa ka karipa. Wa pa siguro ka wa man nahubo ang ako ang kuan ay butangan no naglock, Mars. Oy kurat oy kurat. Ano? Ning sungkod na kita. Kaya akong bra ba mura man jud nahiwi gyud niya. Nilimaho jud kong laway, Mars. Ay kisa na ko ka. Na ko rin gyud. Gikurimos ka to. No, sure gyud mo na imo nakita. Na lagi. Kinsa mo ka to, uy. Na kay di ba maklaro pong naong kay Layo man to niya. Babi to taga diri po. Duol unta ninyo, Mars. Uy, kuyawa ba di eh. Nahibawan pa dahil gikisan ka ato mo. Duol mi oy. Sa una lang. Nahibawan pa gikisan ka ato mo. Duol jud ming day Mars kay para pa mapiksan pa miskis-kis ato Mao sa. yun. Ano lang sa to, Mars? Mo uli mo to kung bana rong taon-taon. Kinsa ba to no? Tigya to. May idea kinsa to. Bag-o man tong naong nga gud. Ato sa pangit tabangi ka kun Pangitaon? Mars kay ato pangitaon kay kamo man. Maagtan ka na itong ganiha ra man to nagdalag sungkod. O ganiya ra di ah. Na, ano lang mas gago-hago na lang. Manginambid na lang ta diri. Magpaabot na lang sa imong banat na tidang pan. Usad mo. 1 hour later. Kini, papur kay naara sa dapin sa kasada. Wa sa balay nila. Pasko na naman, o tuloy ng araw. Pasko na naman, magpatuloy ang tanan. Babaeng laagan, dali lang maturgiran. Laking way buot, dali lang makaturgir. Ayun, ang hapon, ang alat murag mamon. Kaya yung kapuya day ani day. Ang na tong tulos be. Ara eh. Usa man na? No. Naigon ko. Naigon buta ko buta buta. Naigon ko. Naigon. Ah, pinakawat mo kong tutoy. Naigon manaigon. Manaigon ko. Ano? Ano? Hapit ng Pasko. Ayaw sige kuan ha kay. Kaya na. Buta ka? Buta buta buta. Sabi pa buta ra ka? Ano pa ba? Nawa, nagsiga ng mata nimo.